kadumdum ko kaya ito, unang tuig sa akong ordinasyon, I said Mass here in the morning, nga pag hatag ko introduction, ana ang mga tao. So I asked after the Mass, I asked them, what's the significance of ana? So basketball court pa, kanang basketball, na time out. Musabot nila nga, nagdali ni Padre, kaya tumi sa trabaho. Kami nginahanglan ugwali. Anyway, I just give you a food for thought this morning. Kanang ang tawag rabbi, kanabang a teacher to the Jewish community. O sa magtutudlo. Kunya, kanang the expression of sitting at the feet of a rabbi, meaning nagkat-on siya, naminaw siya sa gitudlo sa usa ka magtutudlo. At the time, women are not allowed to listen to the rabbi, only men. That is the work of men. Pero sa pag-abot ni Jesus sa balay ni Marta, nga Marta ang gingalan dito tungod kay siya ang the eldest among the siblings. Si Marta, siya ang atsa-atsa dito sa kusina, kay doon na siya ay higala, ang pamilya doon higala si Jesus ug mga kauban, mga tinunan. Samtang si Maria nag-ingkod sa tilan sa Ginoo. The expression sitting at the feet of the rabbi is Jewish technical expression, meaning listening, namati. Another meaning for that is an act of worship, namati o nag-ampo. So muna nga, it was an opportunity, the best opportunity for Mary nga miabot ang ilang higala nga panagsara makabisita diha kay busy sa ministry, musa naminaw siya. Samtang si Marta nagrepresent sa kinaiya sa mga Diyo nga very accommodating and welcoming to visitor. Muna nga nagkatsa siya unsay kadalit sa bisita nga special nga bisita dito siya sa iyang pag-atsa dito, pag-prepare sa pagkaon dito sa kusina, nahingawa siya. Marwag, nakita niya ang kahago nga kanabang magtutudlo, rabay, kanang di ba ka manumbaling, ako naman trabaho na rin, ang andam, ang aking suon, ingkuray ra. So, kanang Martha and Mary. So, muna, si Martha, nag-represent sa active life, muna ang mga kamadrihan, o mga kaparian, doon ay contemplative nga grupo sa mga pari o madre na nga muna kang Maria. O ang active part nga nag-represent ni Marta. Muna ang mga pari nga kana mga aktibo tuwa sa different ministries, hospital, sa teaching ministry o sa diha. Mas aktibo, while Mary, a contemplative nga aspeto sa kinabuhi, nga mga kampo, naminaw, kanang doon sa kanabang diha sa dapit sa sala, nakita ko duhay nay dal nga walay close ang baba. What does it represent? Nung kay kanabang the importance of silence sa atong kinabuhi. Kanang in our busy, very busy and hectic schedule sa atong kinabuhi, muna nga kanabang pag-ingkod is just a waste of time. Ang pagsimba, pag-ampo, sayang nga buhat. Ano man, it's just a waste of time. Mabito ng uban niya, bisag Domingo, tigsimba, ila, mangyawat sila nga mga kwarta, marabaho, adto sa paingon nga mga kwarta sila. Kung kay sayang ang panahon. For some, kining prayer is a waste of time. It's just a waste of time. Huwag gibuhat. Muna, kamo mga pari, kamo, igora mo nagmisa, wag mo yung mga buhat. Pero sa kapari, kad sa parokya, magbisa kapito. So sa kadlaw, we are just only allowed to say Mass. On Sunday, one Mass. Pero because of the kanang pagtugot, permission, go signal from the Vatican, the Philippines priests are allowed, like, especially on Sunday, 3 Masses on Sunday. Pero may labaw pa na yan ang misa. Tungod kay itawag og pastoral consideration sa kadaghan. Labi na kanadto, 1 is to 20 parishioners, 1 priest to 20,000 parishioners. Muna siya, muna nag-represent ang mga parokya. So kanato we need Martha and Mary sa atong kinabuhi. Kinang
kanang samtang active kita sa paningkamot, sa panginabuhi o sa atong pag-alagad, aktibo kita, di nato kalimtan ang atong kanabang pag-ampo. Kinahanglan nga bungahon ang atong buhat tungod kay ang pag-ampo nato mabungahon usab. We cannot separate nga kita naara sa kinabuhi active. Ngayong bitang uban niya, ang akong pagtrabaho, mo man ang akong pagsimba. Usay i-justify nato nga ang atong ministry pag-alagad mo na ako pagsimba. Atong tanawon sa ebanghelyo nga ikinahanglan ang pagpamati sa Ginoo, silence sa atong kinabuhi aron kita makabati unsa ang mensahe sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kay pas kanang parayon kita sa mabuhat atay ang paampo muna nga kanang in the first 5 years of my ministry, after ordination, nagmisa ko after the mass, gingnan ko sa tiguang nga, Padre, sige kag misa-misa, wa kay ampo-ampo. Mo no, insulto ko, pero I did not make some comments. Ano man, kay pamalandong na ako, sakto sab, 7 ka misa, kay first year, batan pa man, unang tuig sa pagkapari, 7 ka misa. Pero, do I have time for myself, space for God, nga personal prayer, dialogue with God? Wala na. Nga naman, paabot sa balay, exhausted na, kapoy na. So muna nga, God must be talking to me through that old man. Muna ang mensahe sa Ginoo kanako, kinahanglan ang pag-ampo o ang pag-ampo kulang kung wala tay gibuhat.